Sir, sila nangibutog sa sponsor, nagilad na nilang basa. What is that? Duwar sila. Agoy ni mga bataan eh. Ano mo din ibutog sagot? Pantay mo ha? Para ba nalabot bisita mo abot? Doktor mo din mga others ha? Okay, paminaw. Taklubi na niya mga libro ba yung notebook. Paminaw. Ug mga adlaw, mag-celebrate ta og Teacher's Day. Hindi mo malipay? Unya, ano na yung reaction? Pero turo na ako, ug mga adlaw, mag-celebrate ta og Teacher's Day. Nasaan mo sa buhaton? Wala no. Ugma kami nga mga teachers ug atong principal magpahayahay ra. Oh no. Ya kamo mahoy mo puli sa among mga teachers. Karon kay grade 6 naman mo, inyong tuduan ng grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, 5. Kamo mahimong teacher sa anigo mahoy puli sa atong principal. Okay. Amo na po yung mga saba, makabawas kung mga saba kay mag-relax sila. Kapoy kayo. Kapoy kayo sa kumadlong sa inyo. Asalo ang grade 1, isupot na si mong heart. Ano yun? Okay, nagasinabot ta. Opo! Ugma ha, magsayo mo. Kay kamo na ang teacher so kami mapahaya kayo na dito. Okay, goodbye class. Goodbye, sir! Okay, kung sa inyong buhaton, pag umag-goodbye, Mali. gusto mo muli. Mangibot o sago, pangibot ko dito. Pangibot before mo muli ha. Antay lagi mo. Sige, ito na ko. Apoy! Tagadlaw naman lang. Gadlaw na lang. Live lang. Apoy kayo. Bali. Sige man po kagad. May lang. May stop po tanin niyo Sige man po kagad. Hindi ka mong kagadlaw. Bali. May tulog ito. Sinabi mo man dito. Nakaramdaw yung kasi. Kerta ninyo. Tawag pagdako na itong kukuha na. Ito na. Walang ay ngigi ko principal ka raw. Aw uno, dali manindog ta magpag-ceremony ta. A few moments later. Ayun mo na, ako yung principal kayon. Ali ka. Ano din ang problema niyo diha? Ha? Kaguptan niyo diha. Sino kaguptan niyo dire? Kamu na lang gani dire? Ako ang principal kayon. Pangibot lusag mo. Unsa mangibot? Ako yung siguro ako maestro dire. Sa man taon mo? Nasa ako ang imong DTR. Pangibot dito. Kung di ka mangibot, gisiyong ka na eh. Wala kayo sildo. Kuan sir kani. Asa sir? Mangibot na lang ko sir. Oh, kaya na pa rin mo mangibot. Pas o gibot. Oh, kadagan pag imong kay baonon diha. Dagan pa kay kalat. Di mo pa nang hinloon. Da, liyok. Ako'y principal kayon. May mukon. Da, ibot. Na maibot doon na. Gisiyong pa rin DTR. Na, ibot. Na, isa daw. Daghan kayo. Na.